Abi ninyo mga igsuon, kasagaran sa ato ang mga kaigsuonan nga protestante, ako magsangyaw gani mahitungod sa pulong sa Ginoo, no, kutob ra gid sila diha sa gugma sa Dios, kaluwasan, kaayo sa Ginoo, umaor na ilang isangyaw. Apan kuwang ngano man, aside sa magsangyaw unta sila about sa kaluwasan, kaayo sa Ginoo, gugma sa Ginoo, ila pong iapil ang pundok nga gitukod ni Kristo, no, apan nganong ila man na kanunay laktawan, no, nganon di man na nila iapil og pahibaw sa mga tao, tungod kay di sila ganahan mga igsuon nga ang katawhan mag-research, mangaykay, no, mangita sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa tong Ginoo. Ngano man sa panahon nga makaplagan sa katawhan ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, no, wala sila mahimong miyembro. Mao na ang kamatuoran mga igsuon, kinahanglan mag-amping ta gani daghang kayong mga active nga iglesia ni Kristo at mga kaigsuonan nga nagsangyaw sa matag lugar. Nya kita mga Katoliko, kung wala tay aksyon, kung di ta magtuon ang atong mga kaigsuonan ilang kabigon, no, mapunta sa pagtulunan nga wala nahisubay sa tinuoray nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesus Kristo.